Sausa ka. Ma, ganun gibiyaan man ko nimo. Magwansa naman lang ko nga wa naman ka. Isya. Karon tewa naman ang imong inahan. Adto na lang kapuyo sa amo. Ako na og ang akong bana ang bahala nimo. Tiya. Hoy, Keisha. Bangon ako no diha, be. Ayawin ako magpasilbi, day. Dili kay abi gikuha ka namo, dili na lang sa kamulihok din, he. Dili in taon minimum May din, he, ha? Tiya. Bangon na diha. Ug panglabi itong mga bulingon namo. Unya na kaon kung mahuman ka naglaba. Tiya. Teka, nagpulingon nilang tiya, uy. Taod-taod pagi ko mga manani. Gutom na ba? Dili pagi ko pili makakaon kung dili maumaning laphonon. Abi na kong buot na ning igsuon ni mama. Dili man di ay. Unsa tiya? Dili ko miskwela. Ganong mo eskwela ka man. Nade ka ikagasto. Usa pa, kung mo eskwela ka, kinsa naman ay mulihok din isbay, ha? Tiya. Naunsa ka ba ya, oy? Dinan man nimo ang bata sa iyang kaugmaon. Eskwelahan na, oy. Nag-ahimo man tas mga lihukonon din sa bahay sa wa pa si Keisha din sa ato. Ikay buotan si Tiyo. Bahala na. Miskwela gid ko. Nisaad ko ni mama nga bisan unsay mahitabo. Uhuman ko sa akong pagtuon. Tiyo, matan ako sa eskwelahan. Kini, pwede ba hiloton na ko ni mos kwarto day? Sakit maning tiil na ko. Si Tiya day, Tiyo. Lakaw naman, God. Tuami trabaho na. Unya ang imong mga igagaw ni adto na sa eskwelahan. Sige, Tiyo. Pero kadiyot lang, Tiyo, ha, kay basin maliit ko. Sige day. Sundalan ko sa akong kwarto, ha? Kini, Tiyo. Diha. Sige, Tiyo. Dalaga ka naman kaayo, Keisha. Tiyo. Gusto na day. Okay na. Sige, Tiyo. Kaya mo ato na sad ko sa eskwelahan. Biyaan day ko nimo nga ako rin usa din, he. Tiyo. Ayaw lang ako nagbiya. Tiyo. Ayaw pagkakas. Ayaw kipagsinggit kung dili ka gusto na masakitan. Tiyo. Nabuang ka na? Himo-himoan mo storya si Tiyo nimo? Tiya, tinuod lagi. Gilabtan ko ni Tiyo. Tuwi ko. Unsa na hitabo din, he? Tinuod ba nga imo siyang gilabtan? Unsa? Uy, nga nugod 10 taon nga, buhaton ko man, ha? Dili taon ko niya pagka-tao, Keisha. Tiyo. Ikaw ang bataa ka, no? Wa na lagi kailaing gihatag na ako din hikon dili problema. Hasta kami Tiyo nimo, imo pag yung gubuon ang malinaw na mong pagpuyo din, he? Ha? Tiya. Layas! Layas din, he! Recorded by Radio Mo TV. Asa naman ako paingon, ani? Paitan ng ikaw na lagusa, uy. Uy, makalaban ni mo. Hoy! Hoy, day! Huy! Bangon di ha! Bangon di ka nag-apply na ko sa kong karinderya. Hawa din eh!
At sa lain katod. Nakatuog man ko din ito pinsdan. Bangon na diya ba? Unsa ka ba? Tingali, di balaso na hinuning akong karindiri atong udi mo. Nilara, gigbatasan ni mo yun, Amirna. Unsa ka? Uy! Kung ngilad man kog batasan, kamo ngilad mog binuhatan. Swerte pa mo ron, kay wa mo madakpi ang inyong sigig pangupit sa mga tao. Pamo dede! Dala mo di malas ako. So, wa na di kay pamilya? Wa na lagi. Oh, may pamuapil na lang ka sa mong grupo. Ha? Oh, apil na lang sa mong grupo. Sigurado gyud ko nga dili ka gutomon. Gusto ka dadunti ka sa mong amo? Ha? Oh, sige. Kamog maayo dia. Salamat ha. Gabi ipagid kong nga gutom kaayo. Kaunog maayo kay iniguman. Datay sabutan. Ha? Manguutas mga tao? Oh, simple naman kay na ba? Dili lang ko ana, uy. Mahadlok ko. Si mahadlok. Abi ni mo, una rin hadlok ka na. Sa sinugdanan ra na. Pero kung maanad ka, sisiw na lang kaayo na. Promise. Pusog pa ka permi. Naapag yung kay kwarta permi. Ha? Okay, mayroon na kilo dali ke. Kinisa niya yung Bombay. Kamatis ako, te. Kuha ata yun ang pitaka sa bulsa. Ano? Kanila? Oh. Sige na. Hinahinaya din kuha. Di na kinakabantay, awa. Okay. Ay, salamat. Salamat po ang makabantay. Musibat na ko. Oh, di ba? Unsa na? Dali na lang kayo basta maanad na ka. Mauligi. Asa naman sa tasunod? So, ayun eh. Unsa man ni? So, syabugod. So, ayun eh. Di ko kabati o kakapoy, ani. Ha? Sige na dayon. Okay kayo. Hingon ani ring feeling, no? Oh, di ba? Okay kayo, di ba? Wow! Muram kong naluya, uy. Klaro kayo nga nagpagita na imong lawas. So, sa man? Suyop ta? Sige ba? Kana! Kana! Why mo Kinuha ko! Mga pulis! Sus, ginoo ko. Mga bata pa magkay mo. Gisudlan may ganyan yung bisyo ha. Chief! Chief! Pagawas ako din Chief! Pagawas ako! Unsa man na itabo sa kong kinabuhi. Kung buhi pas mamaron. Dili magit ko baygon ani pa. Dili gyud.
Oh, magagawas ka na. Pagbinuta na ha. Salamat, Chief. Isa? Na Gemma? Oh, ako ni. Hawa ko magkasabot sa kong gibati sa dihang nahibaw anak ko. Nga mauni nahitabo nimo. Oo nang. Dali, kuyog na ako sa Cebu ha. Adto ka dito magsugod og bagong kinabuhi. Adto na kapuyo uban nako. Nang Gemma. Mao ni akong bahay dinhi kaysa. Doon ako'y gamay sari-sari store. Sus, nahinumdum ko sa buhi patos mama ni mo. Ay ganahan sa kaayo to siyag sari-sari store. Unsaon nga pagkaminyo na ako, nabalhin man ko dinhi sa Cebu kay tagan-inhiman akong nabana. Ay, nagbuol gani kay kumaguna-una nga pagkamatay niya. Wa man lang kong makauli dito sa ato sa iligan. Pero sa dihang ni desisyon kong muadto dito, ikaw giboy una na akong gipangita. Kinabalaka kaayo ko nimo. Salamat na nga. Nga pag hindi ka malimot na ako. Og salamat kay giyatagan ka mo bili niyo para higala ni Mama. Mahal kaayo na ako ang imong inahan. Mura lamig igsuon na ato. Mao nga, mura na sa dug anak akong tanaw nimo. Ayaw ka bala ka nang magtabang-tabang ko ni mo dinig bantay sa imong tindahan. Isaad na ko nga, dili ko magpabugat ni mo. Ikaw, day. Pero, wati ka pugsa, ha? O nang, salamat yun kayo aning higayunan nang. Isaad gid ako nga mag-usab na gid ko. Ug dili na ko masaag sa hiwi nga dan. Salamat kung mao ka na. Sa dihang namatay akong mama, nakaagigid ko kalisod sa kinabuhi. Homeless, migamit og ginadiling drogas, og napriso. Pero karon, sa dihang napaduol ko sa Ginoo tungod sa akong kawiling nga mag-usab, naanak ko'y bay, bana, ingon man gwapa o gwapo nga mga anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kito mga higalang kaagi ni Kisya nga nagpuyo ka neto sa Iligan City din ana karon sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, Moon River. Ang mong kaagi gibatan o doa sa radyo ni Jelly Haka o kabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tolomanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Ayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rolando. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pagsubok. Recorded by Radio Mo TV. Okay, brother, tranquilo, okay. Ay, salamat. Kay kusog ang halin ron sa akong ikili. Makabawi-bawi ko. Kaya itong usang adlaw, hinayin taon kaayo. Ya, Ronald! Magluto pa ka? Dili na day. Manira na lang ta. Aron nga makapauli sa pagsayo.
Kay, gikapoy naman ko. Tiya. Tiya, kumusta man ang imong negosyo nga bakery, Ronaldo? Okay raman ma. Namasablin tayo na malit sa akong pahan. Magminyo pa lang unta ka dong. Aron nakikatimbang sa imong negosyo nga bakery. Indot lagi ang tama, pero unsaon man nga, wa pa may babae nga miabot sa akong kinabuhi. Ayaw paghuwat na mo abot. Paning kaamot. Ma. Gusto mo sab si mama? Kinala na tuod nga magbinyo na ko. Kay basin og maulitawang guwang na hinuon ko ini. Kuya! Kuya Oh, Inday. Ronaldo! Hey, naunsa man ka? Ano, dali man ka? Kuya, di kang balita, kuya. Ha? Nasunog ang merkado ug naapil ang imong bakery. Unsa? Unyaw sa may plano ni Moron. Wa naman kay bakery. Manarbaho na lang ko ma. Asa masab ka manarbaho? Dinila ko sa ato ma. Naman ko'y kailangan ay mga bikiri. Magpatabang ko nila nga makasulod kong trabaho. Salamat itaon kinakasulan kong trabaho. Ay, iligan matagal na kinabuhi. Sa una may bikiri ko. Karon, trabahante na lang ko. Hi! Oh, Ikaw di ang bago namang kauban din, he? oh, miss. Ako rin si Alona. Ikaw? Ronaldo, Ronald na lang ako itawag ni mo, eh. Pero dili kayo tigawang paminahon. pwede ra. Okay, paano nga panguyaban si Aluna, ha? Panguyaban? Anong panguyaban man ako? Wakakabantay niya nga ibog kayo na si Aluna ni mo, ha? Sabad ay, buot-buot sa gata. Tinuod lagi. Pero may kung makabantay na niya, matutok ni mo. Ano siya? Maong ako pa ni mo, no? Panguyabi na si Aluna. I love you, Alona. Ronald, May chance ka kunin mo? nga nang mulimod man ko nga sa tinuod lang, nakagusto man sad ko nimo. Nga sa ato pa. Sa ato pa, uyab na ta. Oh, Ronald. Yes. Salamat. Salamat nun. Salamat kayo. Ang Aluna? Lagi ba'y, lipay kay ko nga nagkauyab na mi. O niya, sa pamigil ngayong langayan ni mo. Pag ninyo na mo, aron da kog agi. Pwede ra. Musugot ka nga magbinyat, ha? Ana raman gyapon papadungkod. Mao sige, magminyo ta. Salamat nun. Recorded by Radio Mo TV. Huy, hinahinaya ko no kubi kay mabalik ko. Nalipay lang ko, day. Nahimo natin kang asawa. Ako sa to, lipay kay ko kinakaban ako og buutan. Dali, Big. Gusto na kong makaanak. Day! Tinulay? Mabdos na ka? O dong, wa na ko rigla ha. Kung mauna, mahimon dili kong tatay ini. Dong Ronald, Day, doon sa mga. Ano ka? sakit naman akong tiyan dong. Mga anak na tigali Uy, ko. dali, dadong ka sa ospital.
Dali aras panahon dong sa. Walang ibaho eh. 7 na kabuo ka nga tong anak. Mao gid day. Wala lagwa. Kusog kayong dagan sa panahon. Maog itong. Ano sa mangga? Sakit man kayo ang akong tiyan dong. Ha? Ano sa man na? Taod-taod naman itong. Ako lagi yung kiagwanta. Di na maayo da. Wanto tag doktor ano na ito na may bawaan. Naa siya ay mayuma. Unsa? O kinahanglan siyang maoperahan. Kinuo ko. Aray! Sakit niya pala yung tiyan day. Bisag na opera na ka? O dong. Mangita ko kwarta day. Kay mo balik ka sa doktor. May gani kay nakawam ko kwarta sa kong amigo. Kinahanglan nga mabalik dahin ko dito sa doktor. Kinahanglan nga badahan ako si Day Aluna. Nga ako marong anak, nagkila. Nganom ka ha? Dung, ang siya nitabo? Wala si mama. Patay na siya. Unsa? Pa, Oh, Dung Richel. Ay, tuyo ka na ako? kuan pa ba? Kining patay naman yun si mama. O wa makay kauban din kay adto man mi sa layo narbaho. May tingali nga magninyo kag usab pa. Ha? O kinsang siya akong minyoan? Kining na ako'y ipalailan mo pa. Basig dig magkasinabot mo ini. Ha? Mao na kong gingon ni mo pa si Jessa. Dahil Jess, akong papa si Ronald. Hi. Hello? Pa, niya? Unsa may tanaw naman Jessa? Oh, butan siya Dung. Pero mau lagi, bata man kayo. Ay, okay rin na bata pa eh. Ang importante nga, ikasinabot ni mo. Dung, Maong iglang-ilangay pa. Panguyabida yun. tinuod Jess. Imo na kong gisugot. Ronald. Unya, okay na nimo nga. Tiguang naman ko. Dili mo gud katiguang gud. Hamtong lang. Unya, okay na ka na ko. Oo, uy. Mas ganahan kog maguwang na ako ang lalaki. Unya, okay na nimo nga. Ato na kang puyo sa amo. Magtipon ta, isip ba na og asawa? Ikaw. Unsa to imong gisulti, mabdos na ka? Oh, Ronald. Magdos na ko. Maayo noon. Maningkamot kog maayo day para sa kaugmaon sa umaabot natong anak. Ronald, sakit na kayo kong tiyan. Hala, pasig mga anak na ka. Aray! Dali, mga tutag ospital. Ha? Mabdos na pud ka? Oh, Ronald. Kasundan mo po nimo eh. Imo ning sa, kay dili makapabalibad. Mausab. Sige lang day. Maningkamot lang kog maayo. Alang sa umaabot natong mga anak. Aray! Padalian ang driver kay mo gawas na ang bata. Malang, doon na ta. Huwag nilo sa hapit na ta maabot.
Ronald, unsi akong anak. Babae, day. Oh. Naunsa man ka? Ano wa makamalipay nga nakaanak tag babae? Oh, special child ang atong anak. Unsa? Ronald, mabdos na sab ko. Mayong normal ang maabot na tong anak, no? Kay lisod kay atiman og special child. Mag-ampo lang tanong nga normal lang umaabot na tong anak. Ronald, dili na sa normal ang atong anak. Unsa? Gamay kayo ang atong anak. Usa na ka kilo ang timbang sa bata. Kinuo ko. Kinuo sa may akong sa... Ganong imo man kong gisilutan og ingon ini. Unsa man? Grabe ang mga pagsuway nga miabot sa akong kinabuhi kay human may makaanak og duha nga mga special child. Napunan pagyud og usa nga special child lang gihapon. Sa pagkakaron, grabe ang mga pag-antos nga ako nga giatubang. Ug bilaong paghihapon ko nga unta, akong malabangan ang mga pagsuway nga miabot sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power RMN. Recorded by Radio Mo TV. RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Ronaldo nga taga Zamboanga del Norte. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagalahan pagsubok. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Honey. Sa dili pa nako sugdan sa pagsahisay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit inuguluhan. Dance with my father. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Balalan Zone 2, Santa Cruz, Davao del Sur. Ang atong tatampo nagdasangan nga Hanisel. Wa na lamin ni kinabuhi ah. Wa na gyud ko ganahin ni pagpuyo ah. Mas labaw na ko ganahin ni pagpuyo, ha? Mas may pagbagbuwag ta. Ha? Hadlokon man ko nimo oh. O sige, magbuwag ta. Magbuwag ta. Ate Honey, nag-away na po sila si Mama o Ay, Papa. bitaw. Ay gyud ko gagita. Ayaw na paminaw nila, day. Katuog na lang diha. Ma, nanghipos palagi kasi mong mga gamit. Asa day ka? Ubi ako dinis ato. Ha? Unya kami, ma? Bahala na mo kung asa mo gusto mo puyo. Mauban ba mo na ako o anhira mo sa inyong amahan? Ikaw, Inday. Asa man ka? Mauban ka ni Mama? Di lang ko, ti, uy. Anhi lang ko ni Papa. O sige, ikaw, bahala ka. Ikaw, Hanisel, asa man ka gusto mo puyo? Ako na lang ubanan sa Papa din, ma. Bahala mo. Basta kay ako mulayas, nagyo ko din
Pulaan ako sa batasan sa iyong amahan. Watay mahimo. Iya man lang gusto nga biyaan ta niya. Ngano ni abot matas punto nga ingon ani pa? Nga mabungkag atong pamilya. Pila na kahigayon na mag-away may sa inyong inahan. O karon lang ni bahitabo nga milaya siya. O may pauli sa ilang dapit. Unya, dili lang din mo apason sa mama pa. Kapoy na kikapas-apas oy. Kung mabalik siya, andam ko sa pagdawat niya. Pero dili na ko siya apason. Pa! Dili di ka mo trabaho ron pa? Dili na kay lain mga kulhawas. Naakigipamati pa? Wa man. Kapoy lang gid ang kulhawas. Pahuway lang sa pa. Nag-ilis lagi ka pa? Asa day ka? Mo trabaho ko na. Bibin akong naglain ni mong lawas. Arang-arang naman ang akong pamati. Maugang mo trabaho na ko. Bahalag half day lang gud. Ano kon kayo eh? Sige pa, amping. Ani, basi madugay kog uli ron ha. Nga naman pa? Nangimbitar mo gutong ako igagaw inom. Kaya nahay okasyon sa ila ha. O nga basin og madugay ko sa pagpauli. Sige pa. Ay, kapait pa sa mga kahimtang mo eh. Ngawas mama. Ako din nagatiman sa kong mga manghod. Day! Oh. Day, Hanisel! Ako ang kauban man yung papas trabaho ang napaingon din eh. Unsa mo kayang tuyo? Noy, naunsa man ka? Nagdali man lagi ka? Day, daw tang balita, day. Unsa man balitaan, Noy? Kwan, nabagas papa mo sa dakong sakyanan samtang nag-drive siyang motor. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Nganong imo may kabiyaan pa? Sige na, paghilom na mo. Wala tayo mahimo, anak. Patay na ang inyong ama. Unsa ma? Imo ming ikuyog? Oo. Kinahanglan nga muuban mo na ako kay wa naman ang inyong amahan. Asa ba sa tapuyo, ma? Adto ta sa New Cebu, Sulop, Davao del Sur. Sabay sa akong inahan. Naunsa man kati? Gimingaw lang ko ni Papa, day. Ako sa pitaote. Kimingaw ka ni ko ni Papa. Kalain dining wa na tay Papa, oy. Hawaan kaayo. Wa na kay katungod din, he! O gano'n wa man ko nagoy katungod nga anak man ko. Huh, naminyo na magod ka. Na kay imong kaugalingon. Unya, magbalik na hinuon ka din, he! Pahawa mo din, he! Uy, halati. Nag-away si Mama og si Tia. Ayaw pagduol nila, day. Pasag di na sila. Mubaling tagpuyo, ma? O anak,
Kay dili may magasinabot sa akong mga igsoon din eh. Asa man sa tapuyo, ma? Ato ta sa Santa Cruz, Balalan. Sa ilang Sir Victor. Kamul na'y puyo anang usag ka bahay na ako nga wala na ako gamita. Salamat kaayo, sir. Salamat kayo kaya. Maayo ka ni Tessa kay naluoy na to o gipapuyo kita din eh. Mao yun, day. Mao magbinuotan lang kita din Kay kapoy kisigig pa rin balhin, uy. Maugit te. Ay, te, basig na mo chat ni mo ha. Reply lang. Kisa may mo chat na ko. Akong friend. JR ang name. Ha? Unya, nganong mo chat man siya na ako? Nakakita man gud siya sa imong picture. Unya, nangayo siya sa imong FB account. Mao to, ako na lang gihatag. Basig mo chat ni mo. Reply lang te ha. Oh, hala. Di amin ni chat na ako. JR ang pangan. Mao mo tingaling ng giingon ni Inday na ako nga iyang pa-replyan. Akong replyan ni. Oh, nanawag ba lagi ka? Kapoy sigig chatoy. Ay pagmanawag. Ikaw ditong giingon ni Inday Ara na ako ngayong friend? Ako, Hanisel. Pwede ko mag-friend mo? Okay na, uy. Maya hinuon kay friends na rin mo ni JRT. Nakig-friend na lang ko kay sa kong paminaw. Buotan naman sad siya. Buotan gina siya te. Boto kayo ko kung siya ang imong mabana. Unsa? Ha? Magkikita ka na ako? Han? Ngano makikita man ka na ako? Gusto lang ko makakita ni mas personal. Ikaw? Sige, magkita ta. Ikaw ni Hanisel? Ako in town. Mas guwapam dahil kas personal. Saba diha, uy. Bugal-bugal yun mo. Tinuol bitaw, guwapa ka. O bisag karon lang ta nagkita no. Di ko maawang moingon nimo nga I love you. JR. Sugta te, uy. Day Ara. Bitaw te. Sugta na si JR, uy. Buotan ba ano? Tinuod ka, Han? Imo na kong gisugot? Oliki, oyab na ta. Salamat kayo, Hanisel. Ha? Magminyo ta? Honey. Bago pa ganito nagkauyab, makigminyo dayon ka na ako. Gusto lang ko makakita sa akong liwatan. Mong, magbinyo na lang ta, okay? Ikaw, kaya naman ka ako ni mong buhion. Sige, magminyo ta. Sama ka. Imbis na kasal ni noon ta og may usa na ta ka anak, nag-uol na noon ka. Nganong ka, uy? Nagunahon na lang ko ni Papa dong. Honey. Gabingaw lang ko niya. Kung buhi pa lang unta sa Papa, nakasiguro ko nga malipay gid siya nga minyo na ko. Og may apo na siya. Pero unsaon man, sayo man siyang namatay. Maong, igo na lang ko sa paghandom sa akong amahan.
that when I was a child would lift me high. May mga panahon nga mo kalit og to ang akong luha, kay mingawan ko sa akong amahan. Pero sa laing bahin, nagpasalamat ko sa Ginoo kay gihatagan ko niya og buotan nga bana. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagadling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Honey, nga taga Balalan Zone 2, Santa Cruz, Davao del Sur. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalan, Dance with My Father. If I could. Ang maong kaagi, kibuhatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabos sa direksyon ni Priscilla Ricadas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasing-kasing ko kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Las Mania, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang adlaw kaniyong tanan nga mga suking pigpaminaw nining handumanan sa usakawit o gingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rene. Kining akong kaagi panahon pa kini sa akong kabatanon. Ug sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Destiny. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Toledo City, Cebu. Ang tumatatampo nagdasagan nga Rene. Recorded by Radio Mo TV. Bayrini, kuyog ta. Asa man ta daw? Na may kalingawan ron sa Pikas Barangay. Na, laag ta dito na. Na, kapoy mo ko doy. Ay, sig kapoy-kapoy diyan. Sa man kay tiguang ka na. Di para ba? Samtawang ka. Mura magkagtiguang nga ng kalakiha. Di na. Magunsa man ta dito ba? Halan no. Mura magkagdi ulitaw eh. Manglaag lagi ta dito aron nga makauyab ta. Kay kung magpundo lang ta dinhi sa atong barangay, di ta kauyaban ng kalakiha. Ha? Puro na to mga parenti ang namuyo dinhi. Sige na ba? Sige. Manglaag ta. Huwat ako ka diyo ta kay mag-ilis ko. Oh. Do, nagkanang gwapa din ni Doy. Oh, di ba? Si? Gingnan bitaw tika. Malingaw ta dinhi kay daghang kayong vitamin sa mata. Nga. Asam ta ini ron nga umtip kapunduhan. Na dire. Ato ta sunahan. Ha? Ato dito kay nay bangko. Duta ning pwestuha do Pabor kita sa mga chicks nga mangagi. Ikaw ba? Puro na lang gid chicks nang nasa muna-una Sa taong ka. Laki man ta do. Siyempre chicks gitirada. Kadto sa do. Tanawa. Ano sa ka? Naiduha ka mga chicks. Nagpaingon din Murag nangita mo nagkalingkuran. Ato na yung diskartihan. Mga kuwapa to da. Diskartit ha? Sunda ko. Ha? Hi mga gwapo! Ay. Hi mga gwaps. Pwede may malingkod ha? Ikaw po'y naman gunya akong kaubag binarugod. Oh, sure Mika. Magtindog lang ko aron nga makalingkod mo. Andali. Ayaw lang sad bigo Dapat lang ko tanin niyo good. Oo, pwede na sab. Dali, lingkod mo. Thank you. Welcome. Thank you. Welcome. Ano sa may panganin niyo? Pwede ba yung may baho? Sure. Ako si Daisy. O kining akong kauban, mao si Adele. Ako din si Undo. O kina akong kuyog, si Rene. Hi, Ren. Hello. Siya ka? Siya ka ron?
Ato silang yatod? Yatod gani. Oh, siyak lagi ka. Siga mong gumatanim. Saba di oy. Natural nga to sila ihatod. Unsa man kayo, mura magkagdi laki. Oh, paingon na sila na to. Dahil na, ato na silang ihatod. Nya. Sabot sa tabi. Asa may imo ana? Si Adil lang ako, Unya si Daisy ang imo, ha? Di ko gana disi oy. Si Adil lang ako ihatod Ay, yun, unsam taong ka, Ako may nagkauna. Ay. Sige na, ihatod na si Daisy, kaya akong ihatod si Adil. Magtag sa taron nga, makadiskarte ko. Sige na lang oy. Layo pa din inyo, Haris? Dol-dol na lang rin, uy. Salamat nga, imo kong gihatod rin, ha? Okay, Radis, oy. Ganahan ba ako nimo kay hilumon ka? Ha? Kiyat mong Laki. dagway ang bayan, oy. O kung manguyab gani ka nako, ako dayon kang sugtod. Oo, sa? Dini lang ko rin. Narang mo ay. Sige. Dayon sa amo, uy. Ay lang ngayon, paulin lang ko. Ikaw good. Salamat sa paghatod nimo nako, ha? Okay, Roy. Imo dining uyab imong kuyog ha, Daisy? Dili pa, uy. Di ko yab niya na yoy, amiga ramin, oy. Si amiga ba? Ay kung patuwa ninyong kabuan ha. Kay di kuyog man ka sa kong anak. Uyab jud mo. Dili lagi may uyab pa. Ilam Daisy. Unsa man pangalan na, ha? Rene ko na Rene. Amo ba? Muli pangalan mo? Sige. Dadang imong mga ginikanan din ha. Ha? Kay sabutan na mo ang inyong kasal. Ayaw jud pag-ikyas ha? Ayaw jud. Kay ipahanting jud ka. Kinuo ko. Recorded by Radio Mo TV. Niresulta na mo sa inyong kalagan. Nakatumong na mong tao nga burukin to. Si Undo mo kung nakaingon na to, ma? Kaya iya magipatod ako sa DC. Bisag di ko ganahan. Sorry gid ka bay, ha? Sorry gid kayo. Anya, magmenyo na lang ka ini rin Ha? Kaya gipatawag naman ko sa mga ginikanan na ng DC. Di ko pa, oy. Siya dili ka. Unya, ipaunsa na mo. Di pa ko gusto magminyo pa. Ug usa pa, ako'y gusto ng kiat kay nga DC, oy. Kiat ang naong nga to. Niyan sa lagi na nimo. Nya, gibaharan mga kakasayang amahan. Bulayas ko pa. Asa magkunog ka pa ingon? Mato ko sa kong iyaan, ma. Sa San Carlos City. Mao din ay nahitabo nimo dito sa inyo, dong? O tiya, maong anilang una ko din sa inyo, ha? Mutabang-tabang lang ko din sa imong kananan. Sige. Huwag problema. Ate Maren, Dara din mong gipapaningil na ako, te. Salamat, Day Lucy. Niya man di kay kauban din hiti. Akong pag-umangkon gikan sa Cebu, si Rene. Dong, si Lucy, akong sinaligan din Hi, Lucy. Hello. Nga rin abot makadinis na gross, uy. Na-corner ka dito sa inyo, no? Ha? Nano nakatag-ano ka nga, nakorner ko dito sa among dapit. Uy, hala tinuod. Nakatagaan yun di ko. Nakatag-an kayo, eh. Kahanggaw ko di ay. Kuan manggod. Nahibong lang ko ba anong naabot ka dinis Negros? Kay Cebu ba yung inyo ha? Kay kaming taga Negros. Ganahan, nagigay mo atog Cebu. Unya ikaw hinuon nga taga Cebu, niyanhig Negros. Maong nakaingon ko nga na corner ka. Bitaw lasoy. Nisabat ko sa amo kay minyonon kog babae nga di na ko uyab. Ug wa pa gyud gusto niya. Uy, kuya wagod. Lagi kuyaw kayo. Maong anilang una ko din sa ilang tiya kay lisod ang maminyo tag-ahat ang yun. Maog yun. Ano na dali? Ay, unya na lang ko. Lucy kay doon ako gibuhat ini. Ako nalit iwasan na magtrabaho, be. Ikaw na dito ka, kay makasmonya ka. Salamat, Lucy. Sam, boy. Gaan man yun kayo akong gibati kang Lucy. Nadutlan mo ko sa iyang kayo na ako. Ay, nahigugmar ka ako.
Asa din si Lucy tiya? Wala lagi ko kakita niya. Ito sa likod ay. Nakigatubang atong nanguyab niya. Ha? May nanguyab ni Lucy? Sugtala lang. Oh! Wala di ko'y gusto ni mo. Gaya sa buo ni mo, oy. Mamugos ng tawa na. Anong di man ka masugot na ako? Nagwapo man kay ko! Sus ka mo, hiro, gidi mo, eh. Isa unsa pa ka kagwapo. Wala di ko'y gusto ni mo. Sugtala lang ko. Yan ang Ay, sa maka. Ayaw ko gunit, TV. Bay! Bay, ay pamugos bay. Kung may gusto ni mo babay. Tapos ka man ka? Ha? Iya kong uyab bay. Nga naman. Oh, nga ka? Ha? Mong ayaw nagsamukas Lucy ha? Aron di ka makaproblema. Bisibat intong si Greg imong gihadlok. Aw man ako to siya hadlo ka ba? Pabungbuang to siya. Piti gid siya nako. Ay. Ngano ni duol day ka? Ay, may tuyo pa ko nimo. Nya, ni nga mas tiya nga nakigistorya ka sa nuyab nimo. Lagi, uy. Ako na lang giatubang kay Samo kaayo gud. Digid mo lakaw. Gahi kay go. Mamugos gyud isan sa balibad. Uy, kadiyo tragod di ay time para good. Ngano imo magiingnan si Greg nga uyab ta? Ako to gituyo aron di nakasamo ko niya pa. Kaya ang tinuod nakagusto ko nimo, Lucy. Rene, Mo ni tinuod. Sa una pa lang ako pagkakita nimo. Gaan na kaya akong buot nimo. Hangtod nga nga na-develop ni o nahigugma ko. Hinaot nga dawato nimo nga akong gugma, Lucy. ang tinuod bitaw rin, no? Ganahan sab kaayo kanimo. Og nagpaabot lang ko ng masulti kasi imong gibati diri na ako. Kun mo na, uyab na ta, ha? Or gidawat ko ng imong gugma. Lucy, salamat kayo. I love you. I love you too, Rene. Wa ko magdahom nga sa pag-adto na ko sa laing dapit. Makita ko ba ang babae nga ako'y kauban sa tibok na akong kinabuhi. Ug sa pagkakaroon, may apo na mi si Lucy. Ug padayon paghihapong lig-unon namo ang among relasyon. Di nila lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Rene nga taga Toledo City, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan, Destiny. Baby, you're my destiny. Kuya, si Grace, akong girlfriend. Grace, this is my Kuya Rob. Ang iyang fiancé si Mary. Hi, Grace. Hi. Oh, sige na mo. Diretso na mo sa sod, aron nga magkakaon na mo. I hope kamustik yapon ka sa plan. Yes, naibaw ko. Make sure nga imog yung mapafall nimo si Eric nimo. Og when the time comes, buwagi siya. Lagi, Mary. Naibaw ko. Dali kinahanglan nga balik-balikon pa nimo. Good. Gusto lang di kang i-remind nga dako kag utang nako, Grace. Naibaw ko. Pero what about ang kuya ni Eric, Sir Rob? Mahimo ba? Ayaw problemaha ang problema nako. Ang akong gipabuhat nimo maoy at man na. Nakasabot? Oh. Nagkita ta mo ni Mary nga nag-istorya ganina. Wala ka niya unsa? Ha? Wa naman nga na di ay. Aware man ka nga ex na ko siya, di ba? Di ba, gisultihan naman ti ka. Oo. Nga na di ay. Ay kumpiyansa niya. Naibaw kong doon na siya lang intensyon sa akong kuya. Naibaw kong gigamit lang niya ang akong kuya aron panimaslan ko. Eric. Ay bawo man ko ba? Nga di gid niya love ang akong kuya. Makita na ko na sa iyang mga aksyon. Maong dili mayo nga mukumpiyansa ka at tubayhana. Dugay ako mo na abot. Ganina ako nagpaabot din Nakigduhan pag-lunch si Eric nako. Oh, mao ba? Good. Oh, I can see nga marag nagkalawom na gid mo. I can't wait na mag-propose siya nimo. And then, mag-expect siya maayo, then boom! You're gonna reject his proposal. Mary,
Dili ba gud sobra ra kayo if paabuton pag ginato singon anak nga point? Sobra? Way sobra, Grace. Dili lalim yung gibuhat nako. Nakigbuwag siya nako before sa adlaw sa among kasal. And mo ingon ka nga sobra pa? Sobra ra gyud? Pero nausab na siya. Pero ang sakit nga yung gihatag nako. Ni pagihapon. Mary. Maong ayaw gyud papabuang-buang nako, Grace. Naatay kasabutan. Dili pwede nga mo side kaniya. Mary. Nak, uwa na lagi ko makakita nga mo anhi si Mary. Gimingaw na ko niya. Kuan na, nabisi lang. Kung dili patungod anang imong ikagaw, nak. Wa na tingali ko ron. Ma, ayaw gud pagsulti, ana. Dako kaayo siya nga tabang nato, nak. Ilabi na yun nako. Siya mo'y nakapahospital nako. Siya mo'y itikpalit sa akong mga tampal para sa akong maintenance. Maayo gid kaayo siya nato, nak. Maugid, ma. Sige na, ma. Pakuway na. Basta biya, ha. Pagpakaayo gid og dali, inay, oh. Naundan-undan na biya kagbalik. Lord, pasaylo ako. Buotan kayo si Eric na ko. Pero kiningtanan na. Kiningtanan nga akong gipakita niya pagpakaruningon lang. Diliot ako gustong pasakitan siya, pero dako kong utang kabubuton sa kong ikagaw nga si Mary. Pasaylo ako, Lord. Babe, Eric, nga na bang gisapingan mo kanimong mga sinina, Ron? Gusto kong palito nimo ang tanan nga gusto nimong mauyonan para dagang kagkapilian karong Sabado. Ha? Unsang dinaa sa Sabado? Basta, it's a special day for me. Ha? Special day? Yes, Dili man sa nimo birthday, ana, diba? dili. So, unsa man di ay? Secret. Recorded by Radio Mo TV. Unsa bay naa karon? Ganun na ang may party. Later may bawar ka. Pero for now, sugdan una nato ang dinner kay for sure di panggutom na ang mga bisita, okay? Okay. By the way, you look so good, Grace. Thank you, Mary. Hi! Good evening, everyone. Nga nakatambong dyan din mo ang invitation. Huwag naibaw ko nga daghan ang nibuong kung para unsa ni nga party. Apan sa di pa, gusto na kong tawgon akong girlfriend nga si Grace. Ako? Yes, please. Grace, ubanin ko din sa stage. Dali, babe. Thank you, babe. So, kanina ko siya maila-ila, feel na ko nga wag yung direction ng akong life. O karon nga niya na siya, lahi na yun. Murabag, naanay meaning ang akong kinabuhiron. Nakaingon ko sa akong self nga di na gid na ako siya buhian pa. Babe, Grace, will you marry me? Babe? Babe, will you marry me? Yes. Yes, Eric. Yes. Thank you, babe. Thank you. Wa ka mo to man og sabot. Dili na ko, ani. Hey, ano?
Tungod kay mahal na nimo si Eric, mao ba? Tingali kalimot kasi mong mga utang nako, Grace. Utang nimo nako ang kinabuhi sa imong inahan. Nahibaw ko, Mary. Pero mahalan ako si Eric. Unsa? Oh, mahalan ako imong ex. Nakasabot ko nga sabot ni nako pag-una pero nagkadugay wala ko magkasabot sa kong gibati para niya. Buotan kayo siya nako, pinanggakay ko niya. Og mahalan ako siya. Bullshit ka! Pagkaagnaong nimo, no? Unsay nitabo din eh? Eric? Eric, Unsay buti pasabot ini? igagaw na ko si Grace. O gigamit ng kaniya. Unsa? Eric, paminawaon ako. Please. Sa ato pa. Gisabutan lang day ko ninyo. Ha? Eric, paminawaon ako. Pamahawa mo din eh. Kung saan ito mo din eh? Papahawaan ng mga bayana, kuya. Manggamitay na sila mga bayana. Unsa? Ngano niya ka? Nahibaw kong naglakot ka na ako. Pero unta masabtan ko nimo ko doon sa gigikanan ako. Dakong sayo pa kong nahimo. Tungod lang sa usa ka higayon nga nasakitan ko. Daghan ko giamong karon. So tingali, naagin ako ang problema. Mary. Girl, sorry. Dili ba kinuta ko ingon ani pa? Mary, nakasabot ko nimo. Pero the only way nga makamove on ka sa past is acceptance. Nahibaw kong sakit. Ug nahibaw sad kong dili unta akong angay nga masulti nimo ani karon. Tungod kay nahibaw kong nakatampo ko sa imong kasakitan ron. Pero nahibaw ko, makakita pa kag lalaki nga deserve cute nimo. Gwapa ka, sexy, bright, ug maayo kang tao. Nabiktima lang ka sa sayop nga gugma ka ni Adto. Maong naingon anak ka. Thank you, Grace. I-pray na ako nga ma-okay pa mo ni Eric. Ang magpalayo ko din nga dapat untadugay na akong kibuhat. Mary. Na-explain na ako tanan na, og nahibaw ko nakasako nimo. Naala nimo kung pasayloon ko nimo or dili. Pero gusto kong masayod ka, Eric, nga mahal ti ka. Mahal kayo. Grace. Dako kong sa. Nahibaw ko, ana. Ganoon ta mo abot ang adlaw nga papasaylo ko nimo. Mahal ko nimo. Mahal kayo. Kung mao, magpakasal ta. Eric. Salamat. Salamat kayo. I love you. I love you too, Grace. Kumusta ang biyahe na pagalga daw? Karon, minyo namin si Eric og naani umaabot nga anak. Og si Mary, ako nahibaw-an nga na minyo na siya foreigner sa gawas. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Grace nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, padabag tika. Padabag ka, daing punta ka. Ang mga kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni GLE Hata, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala mga sukanti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining Tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa
Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong Wa nagit si Papa ni mo, nak. Masaylo ako, ma. Kumiyuli pala ang takong layon. Di pangitan lang tanato si Papa. Dilo, tani may tabo niya. Mao na ni resulta. Tungod na ng inyong siging bisyo. Unta makahuna-huna ka, Dudoy. Gawa giyo'y maayong ikahatag ang bisyo nato. Oo, ma. Mundag na ko ng bisyo, ha? Mamawi ko ni mo sa akong kaugalingon, ma. Dudoy. Ma, alto na ko, ma. Oh, asa man ka? Abi ba na ko wa kay duty karon? Wa bitaw, pero sayang mang adlaw, ma. Bawa nga mamasahiro ko ron. Dong, pahuway sa ding taon, uy. Wa na gani kay pahuway hapit tugod sa imong trabaho. Unya karon, ang masahiro pa gyud ka. Kanya na akong pahuay, ma, kumadato na ta. Karon nga, trabahanti pa man ko. Bukayod sa kong maayo. Bilib na gyud kaayo ko sa imong kausaban, dong. Kuwang pa ni ma, para makabawi ko nimo. Dudoy. O nga karon, mulakaw na ko para dako-dako kita. Plite, Salamat, ma'am. Uy, huwag kay gamay. Ikaw siguro na gamay. Ang butang ko ipasabot ba, ma'am? Huwag ba kay gamay-gamay diha? Nga, kwarta. Huwag man ko ikasukli. Huwag pala ba'y paggawas na ako, ma'am. Ako'y pasahero. Nya ako may papangitaon ni magsukli. Huwag pa man ko ikasukli, ma'am. Nya, problema din na ako. Guwapa, unta. Strikta lang. Dili man, ma'am. Ay nalagpliti, ma'am, eh. Yan na lang na, nimo. Ha? Pwede, uy. Pareha matang way sensiyo. Mao nga pasagdi na lang. Salamat na lang. Recorded by Radio Mo TV. Happy tagi pa puno. Usa na lang. Pwede ba, usa? Katong strict na ako pasahero. Pwede pa, ma'am. Dali. Plite, Kuwaig duha. Duha, ma'am? Nadi kay kauban. Wa. Pero wa mo ko makaplite last time. Og di ko ganahan anang mura kog utangan nimo. Mo nang bayaran ako karon. Salamat, ma'am, ka pa. Sa tuig sulti nimo? Ikaw, guwapa ka. Pang smile sa panag sa ma'am. Para nga musamot ang imong kagwapa. Unsa? Oo, tanawa. Nagsumpay na sa ang imong kilay, ma'am. Smile lagi. Algi ka suko dayon. Murag ka ng babayhan na lang yun ang permi mo gawa si mong baba, brada. Duda ko nga nakagusto ka na niya. Bisag istrikta siya pero mas gusto ko nga makailagid niya. Panguyabi! Panguyaban dayon? Ikaw. Kung ganahan kang makita ni mga lain ng makapanag-iya niya, ikaw lang. Sige, pagdugay-dugay niya, Brad. Brad? Unsa? Manguyab ka? Ngano? Close ba data? Prangkahan ti ka ha. Naibaw kasi mong kaagi. Naibaw kong adi ka sa una. Naibaw sa ko kunong sa kakabugoy. Og dili ko gusto og ingon anang klasihas lalaki. O pa man ganita magkahibaw sa tumapangan? Nya manguyab na ka? Seryoso rasad kay kay. Binuwang raw eh. Di ko manguyab eh. Pero mag-ila-ila na lang itagtarong. Doday ko, ma'am.
Ikaw? Andy? Uy, si Andy di ay nga anak sa amigo sa imong papa? Mao ba, ma? Oo. Nangibitar gani na iyang mama para birthday ni Andy. Oh, unya. Mga tuta? Happy birthday. Oh, May baho ko nga nakurat ka nganong niya ako. Pasabton talaw niya ka. Pero pasabtas ako ngano nga magulanon ka. Magulanon kay kag naungo. Birthday mo ta nimo karon? wa ko malipay, ani. Oh. Naigipay layla akong mama nako. O gusto nila nga mo akong minyuan. Unsa? Minyuunon ka? Ipakasal ko sa lalaki nga wa ko'y gusto. Nya. Sa may ikatabang nako. Gusto kong magpalayo. Gusto kong mulayas. Oh, kun mao na. Malarga ta. Utsa? Ato tag Manila. Paibaw adayon ko kung buban ka ba nako dito. Sakto ka ni akong gibuhat, Dudoy. Para ra ni si mong kaayuhan, Andy. Sigurado ko nga kung mahibawaan nila nga niuban ko nimo. Machismis kita sa ato. Basig magtuo sila nga natay relasyon. Andy, Dudoy nga nang gibuhat man din mo na ako. Wa ko kay baw ko nun sa akong di kapagbaw sa imong kaayon ako. wa kay angin kabalakan. Mitabang ra ko nimo isip, amigo nimo. Di ko mangayo bayad ini. Dudoy, Makita lang ti ka malipayon ug malinaw ang imong pagpuyo. Okay na ko ana, Andy. Ingon ana ko muda amping sa mga importanteng tao sa akong kinabuhi. Wa ko mahibaw kung nakasabot ba si Andy sa akong lihok nga nakagusto ko niya. Pero mas gusto na ko nga magpabili ng among panag-amigo. Kutob sa kumahimo, ako lang na ning gitago ang akong gibati. Dindi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ining akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Ang number 1, ang mga tagilay na suwan. Lagi pa ngayon. Awit ka nagalahan, I love you na lang sa tako. I love you na lang sa tago. Ang mong kaagi, gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag